Mateo Kapitulo 26. Unya ang usa sa 12 ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, "Unsa may inyong iganti kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus?" Miihap sila og katloan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad niadtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya. "Asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo?" Si Jesus miingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya, 'Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay.'" Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang 12 ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako." Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa pan uban kanako niini panaksan, maoy magbudhi kanako. Ang Anak sa Tawo mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa Anak sa Tawo. Maayo pa lang untag wala siya matawo." Si Judas, ang traidor, miingon, "Magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Gisulti nimo."